Hello mga bay, kumusta mamong tanan diha mga bay? Tulo na kaadlaw karon nga wala ang amo nga babae diri sa balay. Muna nga kanang gutom kay mi wasad mi sugdan. Kay niingon man siya nga kung ganahan daw mi maglutog manok mananghid. Kung anong mananghid pa man. Bahala ka diyang manuka ka manikig ka diha sa kuan sa rep di ko mukuha nimo. Nangit pa nga tulo mi kabuok diri. Muna nga magsige na namin itlog bay. Saan naman na sige namin itlog ron bay. Himsa. Nakapahuway gid mi ron bay. Diba Ramadan pag humag Ramadan. Diretso mi kuan dagat. Tingkap ko yan ang mga pamaol na alang gihapon atong panahon na pero karon itong Sabado nanguli man mi itong Sabado. Nya pagkahapon ni adto man ang among nanay sa balay sa iyang amahan. Kay naman dito yung igsuon ang gikan sa laing nasod. Dito siya nagpuyuhan to ron adlaw Martes. Muni akong pamahaw ba duha ka itlog nilungag nya nasawsawan ng kamatis. Nya orange juice. Kani nga orange juice ang katunga ni kay nangalata ba nangadaot. Daghan man kaayong orange, tulo ka box. Kung inom po ta ani bi magpa-vitamins ta. Moro ni mabuntag akong kaunon bay duha ka itlog. Yatad-taod ako mga piw na sa anak ko. Kaya magsulay daw tag kuan ka ng healthy foods. Charot. Healthy foods sa kay dagko na kay tabay. Nya pilan sa din akong exercise magabi. Bye. Kausa na lang mag-rise sa kadlaw. Kaya ang dako na yung tinuod. Tungod di sa Ramadan, hala tingin ka sayang ang pagkaon. Puro rami itlog ron. Tawa si nanay diri way luto. Kung lutuan si tatay ra ang amahan. Kami sige mig itlog. Uma siro ko mag-utan. Hilong ang itlog. May kamatis. May man daw ni sa lawas ng itlog. Fresh nga, orange ba? Kung gipiga. Mingaw kay Mindiribay. Isa wala si nanay. Way langas. Way manugo, way sig panawag. Pero makamingaw po. Bawi sa pahulay ba? Ganiha dali-dali ko dito paglimpyo sa gawas. Kasilyas ni tatay. Tulo man ni kasilyas akong limpyohan diri matag adlaw. Dali-dali ra kay abog-abog naman. Ala, magic. Anto sa gawas mo gitarong na kog limpyo kay taod-taod to na ko malimpyo. Kinsa karon? Nag-start ka na? Luto? Okay? Bakit? Magpuisa man nasa taas ako. Naglala ba? Sarap to. Nag-doorbell. May magdudurel ba? Oo. Bakit? Pinati pa. May nakalimutan. Ah.
Mas magdo-doorbell pa yun, may susi naman. May susi yung bata na yun sa bahay nila. Lahat sila may susi, tag-isa. Luwag og itlog, unom ni kabok akong gilungag. Kada adlaw, man imong pamahaw. Tagduha-duha mi. Ambot kinsay ni kaon og usa ra ka buok kay kuan man. Kanang na pa may nabiling usa. Pero nawa man diri ang kung gipiritong talong na adagay nagkaon. Na inamahaw nila. Oh, di man na sila mahawag itlog nang magsuon. Ay, basig si Bunsoy. Kaya mangla, adto man sila pikas. Adto sa balay sa inahan ani among binalay. Wa may pagkaon dito. Tihikay dito sa pagkaon, gutom kay siya ug naa sila dito. Nga, kani pong amo ni Bunsoy, igsoon sara ba? Kaya di po siya pangutanon kung nagkaon na ba siya. Di mo mutana. Kung muna nga, ikaw na lamay diskarte, hala, pagbalon diya unsay mga sudaan diri. Pagdala, ay unggot mo ka na kay makuot. Di po mamutana ba? Nagkaon na ba siya, anak? Saan ba yung oras? Magdoorbell base matunong nga nagluto na ko. Ako lutoon ron kay slim ang tatay. Nasolve ng pamahaw. Solbad ng pamahaw ba? Ningaw mi karon bay pahuway punta pag may time. Kay wala ang inahan. Sayo mi makasaka kay wa kay luto, wa kay hugasan. Gamay ra kay hugasan. Duha ra ka buok ang akong lutuan karon, duha ra ka tawo. Lain-lain manguni sila putahe bay kada usa. Tatay tulo ka putahe ya kanon. Yang kanon lata-lata. Nya kanang kana iyang gulay matag adlaw, kanang steam nako ba broccoli, beans, kaning mushroom, ug kaning nay usa ka klase pong utan ambot sa ningan ana. Muna kada adlaw na ba di gina mawa. Unya ikatulo kana iyang sudan. Yang sudan nun kay shrimp man. Gahapon manok. Ni kagabi ibay sa latara na iyang kanon. Muna musuon pud ko kagabi magsalata pud ko. Atong bagong abot ko diri. Wa na magdayet si tatay kasi sila tanan wa nagadayet kay ngano. Gimingaw man sila sa akong giluto, mga gipangluto ba. Mingaw sila mo sa kabuwan gito. Wa sila magdayet. Hala kay nanagko, nagreklamo sila kay Miri, nanagko namin. Nanambok. Kaning akong alaga kay kaduha. Nagsige na ni siya exercise karon ng gym. Kaning ikatulo po tagsa na lang mga hayo pagkaon. Kaning kaupat na kong alaga, naapod siya mga gipangtumar nga tambal. Kay nagpagamay man na siya sa iyang kanang sudlanan sa pagkaon ba. Kay dako man na siyang bahay. Gusto na magminyo lagi. Nya karon. Kanang ginagmay na lang po na iyang kaunon. Kami ani mantakdan pag may anig mang ginagmay kaon. Kay ginagmay na po lang mga kaon diri. Ganahan sad ko kay maniwang ko ba. Kaya agoy bay. Naabot ko Diyos ko 8 bay ang akong timbang 45 kilos. Itong unang-unang ang product ko ha. Niwang kay ko sa nga tanan. Pero di man as iniwang na po ko'y mga muscle gamay.
Pero imagine na lang yung 45 kilos. Gamay kay kong bayay. Nana ko anak atutulo ha. Yung gunang nurse katong pag-medical sa kuha nga. Kanang dalaga pa ka ma'am. Ingko dili ma'am oy. Nana ko itulo ko anak. Charot. Hindi man hibawan kay kaning akong wala man gud ko stretch mark. Di mahibawan ba sinaw man kining akong hamis kini akong tiyan. Wala jud kay magit stretch mark. Karon niwang kay ko niya aron lang ko nanambok og maay kaning pag-uli na ko ikan diri. Karon balik ko niya tunong Ramadan nanambok og maay bay ang akong timbang bay naabot naman og 64, 65. Tabang mananabang dako nakaig na dugang. Anang akong kuan karon ang akong singan ani ang akong goal karon 50 kilos. Ano ko 50 kilos. Sige bye kay mag-start ako daghang salamat. Shout out na lang ninyong tanan. Bye bye.